Hi, luto na mo ang luto na mong torta, talong. Mamahaw na mi. Dahil na ma. Ay, silaw. Silaw mo. Silaw. Dirada. Ay, silaw. Ayan na lang. Tensya na mo, silaw kayo. Ang sudan, tortang talong o bulad with matching toyo ug suka. Siyempre, ang kape. Bless us, O Lord, in these thy gifts for which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Ngaon ta. Sinsya na mo, silaw kayong background. Silang adlaw. Na si Mama. Hi, Ma. Ay, resuman. Pinadukot. Yung suma na balanghoy. Ay, dire binta. Ayun na naman. Rapil ka. Ngaon ta. Silaw dito. Dire siguro mo. Nabintana mo. Gaya kong kape. May kontak timpla itong energy. Hi guys! Welcome to my vlog! Mamahaw ta. Mamahaw. Hello! Mga kasata. Mamahaw ta. Sa buntag na. Mag-almusal tayo. Hindi bang Tagalog. Kape ako ba? Kape ba? Anong ulam mo sa almusal? Tortang talong. Tsaka Bulad at tuyo. Napoy Tuyo. kape? Tsaka tuyo. tukang. Energy. Halang. Sa ano, di kape day? Ano, di kape day? Kami nga. Yung ba? May kape. Ano? Hindi ba no? Energy na. Yan daw talong isa. Dumatag. Ayaw niya, ito din ako ni mo. Imog. Suman niya. Tik-tik. Naman ka nun. Nabrisan na yun. Sa balin na. Init. Uy, hindi rin ni init ba? Tortang talong. Abay. Init din. Buwad.
Buwad ni nanay. Ini si Pring. Mapiling si Pring. Ako sa ayo dito. Awan na yun. Wala nang gagilitso na ni si Pring. May itong litso ba? Sibol ko dito dapat na. Hi guys, we can to mag vlog. Hi. Ale pakita diretsi. This is Hi my Lassie. Among iro si Lassie. Hi Lassie. Susudla sa te. Tanaw diri hindi mo ta. Tama ma. Paneligo. Balik ko iligo basta Hindi lang good. cute lang. Dala na ulit Picasso niya. Someday ka. Magmudul pa man. Sama. Niya ba de? Karo kang kamot ni mama. Sige lang. Na. Kaya na yung mga gamit sa madla. Dahil ko suunon pa na. Simulan naman nag-powder. Kumain tayo ng malakas para lumakas. Kutuan na daan dira. Bukat. Bunga mo ba kahapon sa kwarto na na? Ah. Baik dua. Mahal po na. Kaon kasi na mga namahaw dira. Namahaw sa inyo. Sa bagato man sila kaya. Ano pag magto nila. Bura naglugaw ang man ba? Iyan na. Ganon bike dire. Ikaw ako sa ako sa ito mo. Kung bike ka dali. Ulit na yun. Diba si Papa Ma? Sila ng tigwangon. So, sa next video, salamat.